usa sa gihingusgan nga proyekto sa Barangay Pulot Mindak Bayan. So samis ang proyekto sa tubig sa pagkakaroon galisod og tubig ang Barangay Pulot ilabi na sa Upper Pulot, hinungdan nga naningkamot ang mga barangay opisyal sa maong barangay na makakuha og proyekto para sa pagsulbad sa problema sa tubig sa mga lumulupyo sa maong barangay. Ang mga residente sa Barangay Pulot ilabi na sa Upper Pulot ang adto kini mopalit og tubig sa Barangay Dimaluna. Plano sa Barangay Council sa Barangay Pulot nga pinanguluhan ni Barangay Kapitan Rocky Phil Pactol nga mohangyo sila sa Bureau of Fire Protection nga mayudahan sila og tubig inig sa ulog sa pista sa Upper Pulot. Hinoon ang pinakalisod og tubig ang Upper Pulot og sa sentrong bahin niini adunay mga spring nga makuhaan og tubig og adunay usay private water system nga mga negosyante nga dito sa magkuha ang uban nga mga residente. Sa buka karon ang proyektong patubig sa Barangay Pulot ang nakabidding na kini og sa dili madugay pagasugda na sa pagtrabaho. Ani ang tipik og kabahin sa pamahayag ni Pulot Barangay Kapitan Rocky Phil Pactol. Ang kanang sa mode zero wala ginakaabot diri sa mong barangay. So naay mga private nga mga kaning water system na mori pero private man sa mga kuan ba lang chancing. Then katong ang mo na ang among tubig sa karon naglisod gyud kayo ang Upper Pulot sa muang barangay labi na nga nang hapit na bitaw ang pista dito sa muha sa Upper Pulot. So nagkinahanglan na gyud kayo tubig ang among mga katawan dito sa Pulot. Gali nanami initial ron sa council nga kung hapit ang pista kung wala pa may tubig, so mo request na lang pud mi sa tuang sa tuang bitang fire sir basin dai maka pangapangayo mig tubig padulong dito labi na inig kanang pesta. So luoy kayo ang among katawan sa Upper, labi na karon nga ang tanang katawan sa mga dito sa Upper Pulot gapalit sila og tubig sa Barangay Dimaluna tag 20 ang galon. So ila sila gatipid yung kayo gali ang kanang ang ilang gikaligo ila pagaling sa luron kay para ibuubo sa CR, ang ilang ihugas og plato ila pang sa luron kay para i gamiton niya po nila sa CR. So kana mura gilag yung girecycle og ayo ang tubig kay gumikan ka ang tubig sa Upper gipalit na gyud nila tanan sir tag 20 ang galon. Una kami sa council aning kamot mi nga unsay maayo namong mabuhat kay para sa mga katawhan dito sa Upper Pulot. Si Barangay Kapitan Rocky Phil Pactol. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radio sa simbahan, 2045 Dudong Bargaminto, Danag sa Dakbayan.